Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalang mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries, Association of Mercy Incorporated, kininausap ang sakatak ng tulumanon, ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo, sunod sa sakatak na nga paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit dili aron sa pagsupag sa Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKD o Teleradyo Cagayan de Oro City, matag adlaw nga Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5 o gingon man live sa Facebook mga kigsunan ng atong programa o makita usab sa YouTube. O dinhi usab nining maong simyahan sa RPN DXKD Dipolog, mabati usab ang programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon mga kigsunan sa Facebook ug makita usab sa YouTube. O dini usab sa RMN DXDR Dipolog, mabati usab ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi, mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. O kumusta kang Brother Samuel Montemero, ingon man kang Brother Cesar Patio. Dini usab sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kamuntagon. Dini sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dini sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dini sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi lang gyapon sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Nagbabati usab dinhi sa FM station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR launa ngadto sa launa media ang takna sa kahaponon. Dinis Calamba, Misamis Oriental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Og dinis Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental, mabati usab dinis sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og ingon man dinis sa Villanueva, Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinis sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Rail Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasud-ong kanamo sa via Facebook Live ug nagapaminaw sa radio o nagatan-aw usab sa YouTube, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, sa Blackport, New York ni Sister Tissy Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson, sa Oklahoma, USA ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham, sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison,
Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Birano and family, ayon man atong igsoon dinhi sa Butuan Demetrio and Marina Hubay Campado ug sa imong pamilya. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos ug inuman sa iyang kapikas Rosita ko Mangalos ug sa iyang pamilya. Dinhi sa Claveria si Brother Froilan Angina Factoranan Mangalos. Dinis Taguluan, atong igsoon Jerry Idkila uban sa iyang pamilya nagapatiling usab. Atong igsoon din sa Bara Upol, Misamis Oriental ni Cristel and Angeli Mangalos Carion uban sa imong pamilya. Tanan nga mga kaigsunan sulod sa PBCM compound labi na sa kaubang ministro nga nagdumala dinhi sa Villanueva sa Kaboses Power Radio, Brother Hermohinis Macarayo uban sa iyang pamilya. Og ingon man sa tanan nga mga higala nga mga salesman nga nagapaminaw usab sa atong programa, dili nakanamo isa-isahon sa pag-mention ng inyong pangalan kay buluwanon ang atong oras pero kalakip kamo sa among mga gipinimbaya. O karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang mga ebanghelista o ministro. Si Brother Debs Rizaba, mga kaigsunan, o gani apa ang kauban para itong mga ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga igsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among igatod na kaninyo. Ug dinhi gayon na ihatag ko pa kamo sa pagpailabas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga igsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan ug akong mga pagpangamusta nila ni Sosimo Telebrico, kang Dimbol Telebrico ug kang Bernabé Telebrico ug kini pod yung boss nga igsoon Brother Rene Telebrico nga mo nagsuporta sa radyo natin FM sa butong Pinamuhan Cebu ug akon lang mga pagpangumusta sa tanan natong mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi og nini karong higayuna mga kagalaan ug igsunan ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Brad Rain, Brad Dever, Brad Ronald ato sa diay gitimbaya ang usa sa atong mga listener dinhi sa Upper Hasaan sa Sitio Mandangisio, Upper Hasaan, Misamis Oriental, ang presidente sa Association of Farmers nga mao si Brother Limuel Resimilia uban sa pamilya nagapaminaw siya sa atong programa. Ingon man si Mrs. Nini Castañeda dinhi sa barangay Kimaya Hasaan, Misamis Oriental. O ninihigayon na dili nato makauban gihapon ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay dunay sa importante gihapon nga giasikaso busa kami lang mga higalag mga igsunan ang gitasan aron sa pagpadayon sa paghatod sa mga kamatuoran o mga pagtubag pod sa mga atake pod sa kakontra namo sa doktrina kining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio diha sa dinhi nanukad yapon sa DXKD dipulog ang iyang programa nagsunod siya kanamo kay ang iyang programa alas 7 ngadto sa alas 8 kini amo alas 6 ngadto sa alas 7 dinhi sa RPN Cagayan de Oro DXKD alas 12 ngadto sa launa. Sa milabang Domingo, Brad Rene, Brad Dever, Brad Ronald, atong napaminawan ang programa ni Bindilio, atong paminawan gyud kon iya bang i-repute ang atong pag-repute usab sa iyang pag-ingon nga ang Ecclesiastes 4:15 nga may atong gigamit basyanan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo o sa katagna. Pero iyang gisupak nga dili daw tagna, pero atong napamatud-an nga kini tagna. So supalpal ang agi niya. Nya matud ba niya ang pulihan kuno nga hari, kay nagisgot man naghari nga pulihan niya ang mupuli pod hari. Ang mupuli, hari nga Espiritu Santo, niya ang pulihan, hari po nga mga itong Ginoong si Kristo. Matod niya, dili daw si Kristo ang pulihan, kundi si Salomon daw ang pulihan. Matong gi-explain na sayop gapon siya, tungod kay kung si Salomon ang pulihan, sa pag-ingon sa Ecclesiastes 4:15, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. So refer to other person, dili siya nga namulong mo'y pulihan. Kaya kung siya'y namulong, o siya'y pulihan, ang gamiton, that will stand up in my stead. Pag gigamit ang pronoun nga his, refer to other person, dili kang Salomon nga mo ay pulihan. Busa na sa ipan. Unya, wala mo sustain, mga higalag, mga kaigsunan, ang iyang gibuhat, nagsige lang gyapon og mga likoy-likoy ba, tulibagbag ba. Mamo ni termino pod nga yang ibato diri kanamo. Pero tanaw na to kinsa nagtulibagbag nato, Bindilyo kami ba o ikaw? Wa man ka mo sustain sa imong gisupak nga 4:15 dapat imo nang tagag pagtagad. Ha? Unya, matud pa nimo kining among gibuhat lagi, di kay kamuyon kay nasayop lagi ning amo ang paghubad lagi o paggamit sa among teksto kay dili lagi daw mao para nimo. Pero katingada ta nag-usab-usab ang imong mga rason dili consistent ba?
Unya ang iyang rason ani Brad Iber nga matud pa na guyod-guyoron daw nato atong Biblia sa atong guyod-guyoron ko ang Biblia sa atong kagulingon lang nga pagsabot. Mao na iyang rason kay matud pa niya nga kita kuno mga PBCM, pareha kuno sa PBCM nga og muhubad kuno ta og mo interpret sa Biblia sa ato kunong kagulingon lang nga paguyod-guyod kay matud pa niya wala kuno kita katuon manggod og kining gitawag og hermeneutic. Bueno, dili nato kini mahatagan og husay kundi di po nato mapabati ang iyang tingog mahikalag magaigsunan nga muna iyang giatake dili kanamo. Bueno, dili man siya, wa man siya mo sustain sa ang ngayon tang iyang pagtagad ang 415 atong paminawan ang iyang mga pangakusar dili kanamo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Atong paminawan, ayaw buyura ang Biblia sa imong pagsabot. Tagay katungod ang Biblia nga mo imong pagsabot. Palabas PBCM ba? Ang Biblia, guyuro na to sa itong gusto. Gapataka lang igsoon. Ayaw guyura ang Biblia sa imong pagsabot. Tagay katungod ang Biblia, nga mo mo pasabot. Wa man gud kagi ni matawa ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa man gud kagi ni matawa ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. okay. Atong nabati ang akusar niya mga higalag mga kigsunan si Mitchell Bendilio nga kami daw wala daw katuon og hermeneutic, wala kasabot og wala katuon sa hermeneutic. Nya matod pa niya dili daw nato guyod-guyoron ang Biblia. Matod pa nga tagaan daw ang Biblia, tagaan katungod ang Biblia nga mo pasabot. Mampito na among gibuhat. Itagaan na mo ang Biblia sa mga hubad niya nga siya na po'y mo pasabot sa iyang mga paghatag og explanation. O niya, pag-ingon niya, Brad Deber, dili ka nato, nga wala kuno kita katuon og hermeneutics or hermeneutic. Atong susiyon, Brad Deber, unsa man gihatag nga kahulugan sa hermeneutic? O ano atay referensya Brad ron? Kining Merriam-Webster Dictionary ug mao kining usa sa resulta ni ining pulong hermeneutic. Kung basahon, ay kaingon dinhi. Hermeneutic, a method or principle of interpretation nga kung sa Bisaya pa usa ka pamaagi o baruganan sa paghubad. Sa ato ba, mao ni gihatag Bendilio nining hermeneutic, a method or principle of interpretation. Yamingon kag wa mi magtuon. Mo nang gisupak gingnan kana mo sa una, tanan nga mga preacher, evangelist or unsay katawagan, pastor man, kumo na sila'y paggamit sa Biblia, na sila'y paghubad sa Biblia. Di naghermeneutic, kami naghermeneutic, di lang kamo uyon. Ikaw naghermeneutic, di lang pud mi mo uyon. Pero ayaw ipinagarpar nga wa may magtuon. Ha? Nakaron, dugang niya nga pagpahayag mahigalag magigsunan, kini lagi daw magbasa sa Biblia, dili lagi daw kuno himuon dayon ang pagkonklusyon diretso sa Biblia. Atong paminawan ang pahayag ni Mitchell Bendilio. Sa ginaingon ko na, dili nato aingnon mga kaigsuonan nga ato lamang himuon diretso ang pagkonklusyon sa Biblia sa atong mabasa. Sa ginaingon ko na, Matod pas, namulong siya nga sa gikaingon daw niya nga dili lagi daw himuon diretso pagkonklusyon diretso ang Biblia. Sa ato ba kinahanglan gyud nato nga ato ihatag ang suktong ang insaktong paghubad, ang insaktong pag-interpret. Imo na, husto na. Kung ang tao maminaw nimo og dipod magsusi, makaingon nga husto gid ning pamaagi ni pastor sa balista. Pero og di po ninyo itandi dire sa mga ministro sa PBCM ang among argumento kulo kabildo binaluay sa mga rason, makayon gid mo nga nahusto siya. Naunsa dayon ang iyang giingon? Kusog man ni siya usahay mo himo-himo pog timbaya dire na mo kay friend man kuno mi niya kuno. Unya matod pa niya nga ang amo kunong layo mahitungod sa rason mo man kuno ilabot sa korason. Ato nang susihon karon og di bagid maapil kining korason nga gipasabot ni Mitchell Bendilio nga layog ra kunos rason way labot sa korason. Atong paminawan. ato pasalamatan ang atong mga listener, no, diehard listener. Uban sa atong mga kahigalaan ng mga PBCM, no. Kini atong mga kahigalaan PBCM so ayaw ninyo yung nga kontra mi ani. Dili mi kontra impersonal kun tinubagay lang mi sa prinsipyo sa doktrina. Layog sa rason wa gilabot ko rason. Ay kamo ka programa alas 12 ngadto sa alauna. Ato ra man puning mga higala mga kaigsuonan kay kini ato layog sa rason wa man ilabot ko rason.
Ay apilong korason mga stress ta anak. Aniya, friend man ako na siya, sila mga kaigsuonan, abot lang nila, kila pa po kong isipon nga friend. Kaya itong mga kaigalang PBCM, layog sa rason, wa go'y labot korason. Layog sa rason, wa go'y labot korason. Okay, ano bate na to, Brad Ronald, Brad Diber, o Brad Rini, Oo. ang iyang pamayag nga kining atong gibuhat daw, o gibuhat niya diri ka na to, layog lang sa rason, Way labot ko rason. wa kuno ilabot sa korason. Tanaw na to, Brad Rini, ato usang susihon, kining word nga korason, ug unsa ba kini nga pinulungan, ug asa ba kini siya ang katumbas nga pagpahayag kung magisgot kitag korason, Brad Rini. Doon na ba kita yung mga referensya nga atong pagagamiton isip nga mutukma nining gibuhian ni Bindilyo nga kung magkulukabildo layog lang sa rason, way labot korason. Unsa ba ning korason, Brad Rini, sa gihatag o gamiton nato nga referensya? Ang kining korason, brother Ronnie, usa kini ka Spanish word. Unya atong kuha og referensya kining English Spanish Filipino dictionary Or vocabulary? o vocabulary. Vocabulary. Oh. Ang gipasabot ang word nga heart, the principal organ that causes blood to circulate in the body. Okay? Unya ang Spanish corazon o ang sa Tagalog puso. Okay. Sa ato pa, kini dahil korason usa ka Spanish word, mga higalag, mga kaigsunan. Sa English word, heart. Atong giuna ang heart, kay kining heart di ay gingon mo the principal organ that causes blood to circulate in the body. Nadayon ang korason, dayon puso. Matod pa ni Bindilyo, layog sa rason, way labot korason. Pero mahibugta nga naon tay rason verse to verse, di man mo sustain, maglain, dala ning pastor sa Sabadista Mitchell Bindilyo. Unya pag ingon nimo do way labot korason, usahay pa na nimo. Kaya ang korason, heart day na, puso day na. Brad Ronald, unsa pa gyud ang gihatag nga dugang pagpahayag nining heart nga sa Spanish word gingog korason? Unsa pa gyud, Brad Ronald, ang atong mga gamit nga referensya pagprueba nga kining heart gingog kinig puso sa laing nga pagpahayag gingog kinig kasing-kasing? Ani Abradron, akong pagkabasahon din sa English Spanish Dictionary. Ang pulong heart. Ang English nga heart gingon puso, sigla, kalagitnaan, pusod, kasing-kasing, kasing-kasing. Busa nining gingon nga English Filipino dictionary or vocabulary, mga higalag, mga kaigsunan, gihatag na pod ang gingon nga heart nga puso o sa Cebuano kasing-kasing kay kanang puso. Tagalog man na nga version. Puso, kasing-kasing, korason, mo day na ang gipasabot heart. Unya ningon si Mitchell Bindilyo, yung pastor sa Sabadista, layog lang sa rason, way labot korason. Dili ka mapil gyud ang korason ini, mga higala nga mao ng heart kun do na may layog sa rason. Ato usang susiyon, Brad Diber, sa Biblia kun magisgotag kasing-kasing nga mao ng korason. Kinsa man ang magahimo sa pagtimbang sa kasing-kasing nga sa Spanish word korason, Brad Diber? Ang Dios, Bradron, atong pagkabasahon kining sa Kristohanong katilingban sa panultihon 16 bersikulo 2 nagaingon dinhi, sa tan-aw sa tao maayo ang tanan niyang gibuhat, apan si Yahweh ang nagtimbang sa kasing-kasing. Busa kinsa ang magtimbang sa kasing-kasing, Brad Diber, sa imong gibasa? Ang Dios, Bradron, Tungod kay kini si Yahweh sa laing katawagan Jehova, mao maning adres sa Dios Amahan, ang muhimo dahil sa pagtimbang sa kasing-kasing o korason, mao ang Dios. Karon ang pangutana, Brad Rini, Oo. ngano man nga ang Dios mutimbang man sa kasing-kasing nga mao nang korason? Aniya, ang pagkabasahon nga nakasulat din sa Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 9 ngadto sa 10. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang. atong ipapabor, Bradren, sa ilahang kaugalingong Biblia. O atong pagkabasahon is DE Bible, akong pagkabalay ko og basa.
ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayod pagkadautan. Kinsay makasusi niini? Si Yuba. Ako si Yuba magasusi sa una-una. Ako magasulay sa kasing-kasing bisan pangani sa paghatag sa tagsa-tagsa katao sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Busa, kinidaing kasing-kasing nga diin ang magtimbang niini mao ang Dios, mga higalag mga kaigsunan nga sa usa ka Spanish word corazon nganong timbangon sa Dios ang kasing-kasing kay gingon nga ang kasing-kasing malimbungon. Og literal ni naday kasing-kasing muhimog limbong. Atong susiyon ngano man nga gingog malimbungon ang kasing-kasing. Dayon gingon rin ako siyo ba magasusi sa una-una og magasulay sa kasing-kasing. Karon, brother, tungod kay gingon man nga magasulay ang Dios sa kasing-kasing og mutimbang sa kasing-kasing tungod kay kining kasing-kasing gihulagway nga malimbungon, o di po tanan malimbungon pod kay og atong iliteral sa tao pa na may taong di limbungan apoy limbungan, na? Ang kasing-kasing na malimbungon. Sa pagbayag sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod naman sa pag-ila sa tao kung unsaon pag-ila nga siya o unsa ang makapahugaw sa tao, Brad Diber, unsa ba gipahayag sa nakasulat sa Biblia, particular sa pagbayag sa atong Ginoong Hesukristo? Atong ipapabor ron silang kaugalingong Biblia, Kana. SDE nga Biblia. Ilag yung Biblia nga version. Dinhi sa Mateo 15 bersikulo 10 ngadto sa 11 nagaingon. Unya iyang gitawag ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, paminawa ug sabtan ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Busa, sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa musulod sa imong lawas nga moagi sa baba og ang mugawas sa lawas sa tao nga moagi gyapon sa baba. Ang makapahugaw sa tao katudeng mugula gikan sa iyang baba. Dili na itong musulod sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man Brad Ronald nga makapahugaw man sa tao ang mugula sa iyang baba asa ba diay nagikan ang nagikan asa di ay nagikan kanang mugula sa baba nga mo'y nakapahugaw sa tao. Ani Abradron, ipabor lang gihapon ako sa Biblia nga SDA, may tatak nga SDA. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 15, bersikulo 17 ug 18, ingon niini ang atong mabasa. Og wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igait sara sa gawas. Apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Usa nganong giingon nga ang mugula sa baba mao'y makapahugaw sa tao tungod kay kanang mugula di sa baba gikan na sa kasing-kasing. Sa to pa kanang pagpamulong ba? Kinasing-kasing gikan din na sa kasing-kasing. Mo'y mugula man nga matarong o dili matarong gikan sa baba gikan na sa kasing-kasing o korason sa paghatag sa hubad sa mga gibasa ta nga mga bokabularyo or vocabulary, referensya, may tungod sa korason nga kasing-kasing di ang gipasabot niya na. Hain pangdugang bradrini kung ipadayon pagbasa nga ang makapahugaw sa tao mao tong mugula sa iyang baba tungod kay ang mugula sa baba gikan man sa kasing-kasing o gi-emphasize pa pod unsa ang mga pagpamulong nini nga mugula sa baba nga gikan sa kasing-kasing nga mao'y nakapahugaw sa tao. Anya dinhi gi-emphasize gini Brother Ronnie. Dinhi sa Mateo kapitulo Di Bible gyapon. is the Bible gyapon si Adventist Bible ako magabasahon. Dinhi sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 19 ngadto sa 20 kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, paghihilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao apan ang pagkaon nga walay upang hunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Busa gi-emphasize gyud no sa atong Ginoong Hesukristo nga kining mugula gikan sa baba nga gikan sa kasing-kasing nga mao'y makapahugaw sa tao
na diya ang pagsaksi og bakak, pagbuling sa dungog. Mo naman ni libelous naman yung pagbuling sa dungog. Musulti kag mga libelous word ba makapadaot sa dungog sa imong isig ka tao. Mao daw ni ang giingon nga kung mugula na sa bakba sa tao, mao na makapahugaw sa tao kay kana gikan sa kasing-kasing. Giingon nga pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog, mo'y pag-emphasize sa bala ang kasulatan mga higalag, mga kaigsunan. Nagkaroon atong susihon, kining giingon ni Mitchell Bendilong pastor sa Badista way labot korason. Sa ipanan nimo kay maapil gid ang korason. Rason, apil ang korason. Kaya ang korason kasing-kasing man na, ang pagpamulong nato gikan man sa kasing-kasing kung nag-istorya tag mga pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog, mao nay usa nga ilanan o nakapahugaw sa tao. Karon, kining pastor sa Sabadista, mga higalag, mga kaigsunan, matod pa niya, nga gihukas na daw niya ang iyang pagpamakak. Unya, kami kuno nagsige pagyapog sulob-sulob, tanaw na to, kung nakatuman bagyod, o sibo bagyod ang iyang gipamahayag, nga siya daw, nakahukas na daw sa iyang pagpamakak, kining pagpamakak, pagpamulong mo na, o gikan sa kasing-kasing, mo man ay usa nga makapahugaw sa tao kung magsulti ka sa pagpamakak. Atong paminawon ang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga siya daw naghukas na kuno sa iyang pagpamakak, unya kami kuno nagpadayon ng kuno sa pagsulho. Okay, Efeso 4:25. Basa. Tungod ni hukasa gikan kaninyo ang kabakakan, ug ang tinuod kinahalan mo isulti ninyo mga matag-usa ngadto sa iyang silingan. Kakita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaabdang, wagyo, gisolo paghapon. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaabdang, wagyo, gisolo paghapon. Atong nabati o atong nakita sa screen ang video clippings ni Pastor Bendilio nga matod pa niya. Gihukas na kuno niya ang iyang kabakakan, igamit pa sa payag ni Apostol nga si Pablo sa Efeso 4:25 nga gihukas na daw niya ang iyang kabakakan. Kami kuno nga mga ministro nga iyang kakatbang, kakontrast doktrina, nagsige lang kuno mig sulob-sulob. Ha? Mao ni ang iyang pamahayag, kining naghingalan pod namo, nga wa kuno mi magtuon og hermeneutics. Nya guyuron kuno namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot. Tatanaw ta ni karon og tinuod bag gining gisulti nimo Mitchell Bendilio nga gihukas na nimo ang pagpamakak. Atong susihon napod ang lain niyang pamahayag kung tinuod bagyod. Ning iyang gistorya wa baka kaniini mamakak do Bendilio nining pag-ingon nimo mahitungod sa lapida nga usa ka English word ang lapida. Atong paminahon ang tingog ni Mitchell Bendilio. Printed na. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na diri. Atong himuon, atong basahon. Onya, og mutuo sila ani, di ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo og cross. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kana bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya, ibutang ng in-English sa Bisaya. Ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kana bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Sayop puno Brad River, Brad Rini, Brad Donald, ang English ibutang sa Bisaya. Kaganina sa atong gipabati, Brad River, gamit sa Efeso 4:25, og di nato sundan, murag makayong tagusto gining gibuhat ni Mitchell Bendilio, gihukas ang iyang kabakakan. Unya, nanumangil diri kanamo nga kami kuno sige pagyapog sulob sa kabakakan. Pero sa atong gipabati karon, matod pa niya, iyang gisaway ang Biblia nga New World Translation o bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan nga daghan kuno kayog sayop. Kay kana kunong lapida usa kana ka English word. Timananta, ang lapida daw usa ka English word. Nya dili kuno pwede o sayop daw nga ibutang ng in English sa Bisaya. Pangutana Bendilio, nagsulti ba ka sa tinuod ani o namutbot ka? Kay kung nagsulti ka sa tinuod, ahusto tong gipabati na mga nakahukas gikas pagpamakak. Pero kung ka magsulti sa tinuod ani, namutbot ka. Kami mo nakahukas, ikaw mo nagsulob-sulob. Mo ni klarong pag-istorya do.
Atong susiyon, Brad Deber, unsa ba di ning lapida para niya English word man daw kuno ni. Tinuod ba gid ni nga English word ang lapida, Brad Deber, sumala sa atong ihatag nga pagpamatuod sa mga referensya? Sus, dili gina English word brethren, atong pamatud-an. Kining atong referensya, an English Cebuano Visayan Dictionary sa page 451 ni Rodolfo Cabunce. Asa ni ka parang hiswita? Oo, naadiri o. Ang kanang lapida mo naman ang gravestone sa English, naadiri. Gravestone, noun. Then lapida, nagi-close and open parenthesis, Spanish. So Spanish di ay ng word nga lapida, dili na English. Tuan na do, Bindilyo. Ingon ka, naghukas-kas pagpamakak. Mutbot man lagi ka. Gisusi na to. Ang lapida, gikan man sa English word nga gravestone. Unya kining lapida, usa ka Spanish word, giadapt ni sa Cebuano, kining lapida. Unya, unsay rason mo? Kanago makakita kag lapida maker, tungod lang sa lapida maker, imo nang gilaras nga hastang lapida English word na. Ikaw ra nakakita, ikaw ra nakabasa ng lapida maker, do, Bidilyo? Pagka, kaluuya po itawag sinabtan. Na, ingon ka, wabi magtog hermeneutics. Hermeneutic. Unya, kung ikaw nagtog hermeneutic, doon kayo naman ang unang pangutanan nimo. Betagay economic, unsa daw, unsay Cebuano anang lapida kay para nimo English word man kanang lapida. Unsay yang referensya? Unsay referensya mo ipakita, iyag-yag ng referensya mo pagpamatuod nga kanang imong giingon nga ang lapida is an English word. Nagi Cebuano na. Nya kami kay naghatag man mi og referensya usa ka an English Cebuano Visayan Dictionary ni Rodolfo Cabunce, kanang lapida Spanish word man na gikan sa English word nga gravestone. Tanawa mga higalag, mga kaigsunan. Kung di na ito sundan, makayumuntag, nindot gini kay nakahukas gida sa iyang pagpamaka. Ihukas gida sa iyang pagkabakakon. Niya, kami dayon mo'y pasumangin lang nga nagsige pagsulob-sulob. Naunsa pa, ang imong mga pagpamakak nga, di gid mo tukma sa imong pag-ingon nga naghukas ka sa imong pagkabakakon. Ngano? Nangakusar ka diri ka namo. Kay matod mo, kami makalibog mi kay among gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Atong paminawan imong tingog. Unya ang katawanan mga kaigsunan na apay, ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Makalibog kuno kay gihimo kuno nato Brad Deber, Brad Renio, Brad Ronald, ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Kini ato layog manibindilyo, layog rason, pero ingon nimo way labot ko rason, pero labot ko rason oy. Kay kasing-kasing magipasabot ana. Kini bitaw og away gyud literal na naginangasamdan natong duha. Kanamo og between kanamo og kanimo. Pero among gipaniguro nga ikaw ginasamdan. Kini samad na nimo. Kini pag-ingon nimo nga ang lapida usa ka English word, samad na ni. Kung amo nang tamakan permanente, sakit kay ni. Sakit kay ni paminawon kay isa ikaw nga gidayo sa uban nga maayong laki, gibantog ka, nagyama-yama man ka, nagtulibagbag man ka. Unya matud pa nimo ang among gibuhat usa ka paglibog sa tao, dili ka ikaw mo naglibog sa tao? Ana gyud. Ha? Nganingon ka nga katawanan mi kay among gihimo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Brother Bern, kita ba'y naghimo sa Espiritu Santo ingon nga tubig, wabatay basyanan sa Biblia? Kay kung tinuod mga katawhan pa sa Diyos ngano nalibog man siya. Dapat na siya ang time mo explain mo pasabot. Mao na kay dili mo gud sa tinuod nga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Katawhan mo gud siya sa mini nga propeta nga si Eileen Goldwhite. Prangka na. Approve na namo nga kana si Mrs. White usa ka mini nga propeta. Unya angkon ka nga katawhan kang Kristo, kauban mong Pablo. Kauban mong Pablo Bindilyo kung magingon ka nga katawhan ka ni Kristo. Pero ato naman ang nabati nga kining Iglesia Adventista del Sétimo Día, di man si Kristo mo nagtukod ani si Eileen Goldwhite man. Muna kung among i-question nimo kauban mo Pablo, nga kauban mo kay si Pablo nagalagad kang Kristo, ikaw nagalagad kang Kristo. Nangano man si Pablo lagi mo may nagpahayag nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig kay painuman. Asa puri ba Brad Deber sa Biblia? Naatay basahon pa doon kining the message nga Biblia. At i-plus sa screen. Dinhi sa Ephesians 5 verse 18 nagaingon dinhi. Don't drink too much wine, that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Nga kung ato ring hubaron sa Bisaya, ayaw pag-inom palabig bino.
nga makapahamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Oh, tuwa na. Kung sa payag ni Pablo, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Hain kining Spirit of God o Espiritu sa Dios nga matod pa ni Pablo, ipainom sa ito ba simbolog tubig. Kaya ipainom God. Drink the Spirit of God. Hain kining Spirit of God o Espiritu sa Dios. Mateo 3:16. Summarize ko lang sa pagbautismo ni Jesus. Nakita ang Espiritu sa Dios sa dagway nga salampati. O kinsa ning Espiritu sa Dios nga nakita sa dagway nga salampati sa pagbautismo ni Kristo? Lucas 3:21-22, Espiritu Santo ang gipasabot. Busa ang pag-ingon ni Pablo, drink the Spirit of God ang gipasabot Espiritu Santo. Karon kung nag-iong kag makalibog ba? Kinsa may unang makalibog? Kami? Di ba dili? Si Pablo. Pero si Pablo ba ang pagpahayag makalibog ba? Dili nga naman. Tungod kay ang gigamit ang pagpahayag ni Pablo nga ang Espiritu nagsimbolog tubig kay ipainom kini. Dito na niya nakopya sa atong Ginoong Jesucristo. Kay si Kristo mismo mo'y nagpahayag nga ang tubig kining Espiritu Santo giingon kining tubig. Hay po iba Brad Ronald sa Biblia. Brad Ron, akong pagabasahon sa Biblia na ang pulong sa Dios. Ingon ini, ang buot sa Juan Kapitulo 7, versikulo 39 nag-ingon, ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Unsay pagpahayag sa Espiritu Santo mahitungod matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronald nga naghatag kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. nga mao ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang gipasabot ni Kristo mao ang Espiritu Santo. Nakaron bindilyo kung mayong makalibog, dili kami may una. Kung makalibog man galing si Pablo o ang atong Ginoong Jesucristo. Uyon ka. Uyon mo mga higalag, mga kaigsunan. Sa terminong gigamit ni Bendilio nga makalibog kung ingnon nato nga ang Espiritu Santo tubig. Uyon mo nga si Kristo mo'y author sa pagkalibog niya. Sabi ko ngimog dili. O, kinsa may naglibog-libog? O, way lain ka ng inyong pastor. Karang pastor sa Sabadista, mao si Mitchell Bendilio. Sakit daw, no? O, samad pa ni nga among gitumban, sakit kayo, no? Iyagak ka, ni. Ano naman, uwaw mo, ni. Ha? Uwaw, ni. Labi nang nagdawat kag sweldo gikan sa mga donation sa imong mga supporters, unya ingani ang imong explanation? Di ba uwaw na? Nya mayong kag nipis? Dili nipis oy. Ubingon minimog bagakan? Di baga gyud dili nipis. Nga naman. Kitag dawat unya ang ato pangatarungan wa musibo. Ako membro dia di ko padayog hatag oy. Mao ni rason sa akong pastor, ngisudsonod. Wa magkadimao, permiso palpal. Na, budlay. Nagkaroon. Ato nakita, nga wala gimutakdo sa iyang pagpahayag kaganina nga matod ba gihukas niya iyang pagpamakak, gihukas niya iyang pagkabakakon, kami na kuno nagsulub-sulub. Unang-una, matod pa niya, lapida, English word. Kung dili na tinuod, bakak na. Ikaduha, matod pa niya, Espiritu Santo daw, gihimo na mong tubig, kami na kuno gihimo, makalibog daw. O wala, namutmot ka. Tungod kay ang Biblia, nagpahayag ang Espiritu Santo, isimbolog tubig. Pero nga naman yun nga na na pamatud-an na mo. Tungkol kay ikaw mismo gyud Mitchell Bendilio mo may nagpahayag nga ikaw baka ko nag-anis ka sa imong pagpamakak kalampag ra baka kay giputol-putulan mo o giputulan mo kinsa man ang tingog imo man atong paminawan gani. Bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Laga ko pagkakon nga ako bakakon honest ko! Laga ko pagkakon nga ako bakakon honest ko! Na palagka nga mong giputol imo man ang tingog na-prove man mo sa ibabaw ang pagpamakak nimo di amo lang gipabati nga imo gyud gi-confirm nga bakakon ka anis ka sa imong pagkabakakon do ha nakaron niya pa ipagpahayag sa Biblia mga higalag mga kaigsunan Brad Deber nga mahitungod niining mga atong napamatud-an na nga pagpamakak ni Mitchell Bendilio nga wa gyud mahisibo sa iyang mga gibuhian nga nakahukas na siya. Nga naman nga ingon ni Jud niya ning mga kinaiyan ni Mitchell Bendilio, kinaon tagi teksto ginunta, pero nagsigil mo gini siya og mga buhat pod og mga malaw ay nga pagpamulong, nabay pagpahayag sa Biblia nga itagna gid nga ang mga tawo nga law-ayan musulti gid sa mga malaw ay nga pagpamulong brother. Oo, din lang ta mahibuong ni Brad Ron. Atong pagapruibahan dinhi sa maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal
Bidal. Dili ni atong bersyon nga Biblia. Oo, dinhi sa gipadayag 21 bersikulo 11 akong pagkabasa nagaingon niinik. Pasagdi 22:11. Oo, gipadayag 22 bersikulo 11 nagaingon. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Musa di kita mahibulong kay Brad Dever, no? Brad Rene, Brad Donald, nga kining pastor sa Sabadista nga magsige lang sa pagsulti og mga malaw ay nga pulong bato diri kanato sa atong magtutudlo. Kay naa sa Biblia day nga ang mga malaw ayon, refer man ni sa tao nga malaw ayon. Magpabilin gyud sa malaw ay nga mga pagpamulong niya. Kaganina mao ra ba na nga usa nga makapahugaw sa tao katong mugula sa iyang bakba. Mga malaw ay mao na kirid na ng mga pagpamulong nga malaw ay gikan as kasing-kasing mga higalag mga kaigsunan. Karon pangutana Brad Rene. Oo. Iningingon sa Biblia nga ang mga malaw ayon magapabilin nga mga malaw ay kini ba makasulod bas gingharian sa Dios kining magapamulong og mga malaw ay Brad Rene? Dili gina makasulod sa gingharian sa Dios kadtong nagapamulong sa mga malaw ay brother. Unya atong ipabot pa gyud ang Biblia nga imong basahon Brad Rene, ila gyud nga Biblia. Oh, is the Bible. Oh, Kaugalingon nilang ilang kaguliyong Biblia. Dinhi sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga naisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. O, to na. Makasulod ba sa gingharian ang mga tao nga nagabatasan sa mga malaway nga pagpanulti o Dili gyud. labi na gid sa pagpamaka? Dili. Nakaroon ko ng inyong pastor si Mitchell Bendilio. Magsigir mag-istoryag mga malaway. Di gid makasulod sa gingharian. Nakamong nagsunod niya ang Bendilio, nag-appreciate, makasunod ang imong gingharian. samot. Imposible na. Biya sa mo sa pagsunod sa taong gasultig malaway o pangita mo sa mga tao nga alagad og Dios nga nagstorya og kamaturan aron nga didto maapil mo nga makasulod sa gingharian sa langit. Nahain pa ang pagbayag sa Biblia. Kung kuhanta si apostol nga si Pablo, Brad Dever, unsa pa ang iyang gipahayag mahitungod nga labinag nag-angkon tag katawon sa Dios, alagad ta sa Dios unya nakahukas ta sa pagkabakakon, nahimot ang balaan. Kung mahimot ang balaan, magstorya batag mga malaw ay Brad Dever? Sus, dili na ipalitok Bradon. Ato nang pagapribahan sa Kristohanong katilingban sa Episo 5 bersikulo 3 ngadto sa 4 nagaingon. Kay balaan man mo walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan dili mo maghisgot ini dili gid pisgutan sa bersikulo 4 ingon man ang mga pulong nga bastos sus apil na ganit ang bastos walay kahulugan o binuang dili angay litukon sus dili gid ni palitok hinunua pasalamati ang Dios. Karon Bendilio nagingon man ka naghukas kas kabakakan nimo bidag ato nang nasusi nga wa giga kahukas kay naman atong nabati nga namutbot man ka namakak man ka. Na dinhi giingon man pagkabalaan ang tao kay balaan man mo. Walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan dili mo magisgot ini. Ingon man ang mga pulong nga bastos. Natuman nimo? Wa. Karon masig mangutana ang mga tao nga wa man mo mapapli nga nagbinastos Bendilio. Atong paminawan nag-challenge ni kay matud pa niya, ipapli kuno kung nagbinastos ba daw siya. Atong paminawan. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipapli kuno o sa akong binastos ninyo. O sa akong binastos ninyo. Ipapli kuno. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipapli kuno o sa akong binastos ninyo. O sa akong binastos ninyo. Ipapli kuno. Agoy, murag nasuko siya no, kay murag naniguro gid siya nga wa gid siya bastos o malaw ay nga gipamulong. Ipapli kuno nato. Gi-challenge ta Okay. Bradon.
Buti pasabot siguro nga kinang Episo 3:4 nga wa siya maigo ni Bradiver kay basta balaan nga tao di magiguno magistorya malaway. Oh, sa I-challenge. Ipa-play ko no. Kung nagistorya ba kog binastos, aboy no, ipa-play man ka. Atong isa-isahon pagpa-play ang imong mga malaw ay nga mga pagpamulong Mitchell Benilio. Niya atong pabinawan. Aka mo rin nagtog Biblia. Kisa ba mo dapat ka gabas ang Biblia nga ang Dios mudulog og babaye dayon mupatong. Mudulog og babaye dayon mupatong. Oh, Okay. Sus, pwede paghanaya sa pagka-istorya biya nining law-ayan niya. Sipat-sipat ng mata, pitok-pitok ba? Pito ko rin. Oo. Ha? Magtuon ko ng Biblia, niya, magbaton ko ng Diyos, nga kusog mo. patong. Mupatong. Pinahilo na, gidayo. Ha? Na, kung mupatong, kung saan ay buhaton ko ng mupatong? Ano atong paminawan, basta na lang ganit patong, amo ng istorya, mahigalang mag-isunan. Amo lang kuan ba, gi-review ba nga, gikan nining pastor sa Sabadista, ang mga pamahayaga. Ug unsa siya ka malaway ang istorya. Na, mo to address mo to niya sa mong magtutudlo. Kaya di mo lagi sa muuyon, nga kining Espiritu Santo, magminyo. Labaw nga di po sa muuyon, nga ang Espiritu Santo magpakatao. Pero tingala ta, layog sa rason, pero ang rason na mo, wa man mo sustain, nagtulibat-bag mang dako, magsige mag-istorya, glaway. Ada atong paminawon sa pagid ang dugang ning binastos. Yan Charlito, Eugenio, Charlito, giomol ka ni Tomas Eugenio ni kas abog siyota, ang resulta ka sa pag-apag, hakigilawas. I-play ko na! Yung siya, Brad Dever, Brad Ronald, Brad Dever, Brad Rini. I-play ko na! Kung saan binastos nga kung gisulti. Tuwan na. Gamit sa terminong mupatong, o niya, katong iyang gingon nga binatan-on nga pamayag. Dili ang tani ang namo nga ikuan, pero iya manigikan. Kanang pulong diyan binatan-on kuno na nga pagpahayag. Na Og sa Arnes pa to brother Rone si Bendelio nagdala og bunal imbis kay bunal unta sa tuwa naunay manon siyang bunal og didto na igo siyang kuto-kuto. Mo nagingon nga naset sa kabo ba? Kusog kayo mo pamasangil pero siya naman dayjay po maigo na nakatuman ka sa episode 3:4 do sa sulti ni Pablo. Wa 5-3-4. 5:3-4 sa episo. Wa ka katuman. Hain pa gyud ang dugang nimong mga pagbinastos kay ibo mang ipa-play. Replay na mo. Mao. Ha? Okay, ni atong paminawan. Olaw. Dili ka pugnan Bendelyo. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamoy sumpay. Nanyong maghupot sa gupat ka babae Bendelyo kay dili kapugnan. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Na, mo man lagi ipa-play lagi. Na, i-play na mo. Ato pag yung dungagan. Atong hot doning iyang i-request. Og napay oras siguro. Pag tindagaan naman, pero limitado man ang oras. Ang mga ato lang maplastar ang atong mapabati. Ang mga malaway niya, ang mga pamahayag, Brad Dever, Brad Ronald, o Brad Rini. Niya, atong paminawan pag yun. Luoy kayo ba nga? Unsay daganan sa tao na ang Diyos nakikilawas niya? Patay tao. Ang Diyos nakikilawas niya. Patay tao. Yaka maglabing-labing mo na. Ano magkain, maglabing-labing mo na. Mayroon ang iyang asawa. O Diyos! O Diyos! O Diyos! Butangi Diyos! O Diyos! Butangi Diyos! O Diyos! Butangi Diyos! Butangi Diyos! Patay tao! Digod kapuya! Digod kapuya ng Diyos! Digod kapuya ng Diyos! Lupi pa mo kayo kitabangan o pulo kabok lalaki ana o sa kababayi! Tuwa. Ganina, dili kapugnan ang iyang buhi. Mupatong sa termino nga binatanon matod pa niya, dili kapugnan ang buhi. Unya dili kuno ang Dios kapuyan, looy kunong babae pakihilawasan sa Dios. Unya og looy pa ano moingon man ka, kinibuhat man niya Brad Dever, experience ba? Experience na niya nga kanabang makikilawas ang magdayon miyon kuno ang asawa nga kuan ngadto sa iyang partner da Dios man lagi yang gibot-bot ang istorya o Dios
O Dios, butangi o Dios. Imo na ang experience do. Ha? Ihapak lang sa Ato na ang i-translate siguro kung makighilawas sa babae, basig mo yun imong partner. O bindilyo, butangi bindilyo. Mao mo na. Imo lang gipahid sa mong magtutudlo ba? Nagdagingon ka nga, luyang babae kadili kapuyan. Na kung dili kapuyan ang babae, ngano naghimo kag istorya nga magpabutang ang babae nga nasayod man ka nga mamatay siya. Mao gyud. Adi tilibagbag kang dako, bubot-bot ka kag istorya kilukoy. Kada mong hawhaon pud ba nga kinulokoy ba? Ha? Unya kun mo dinay siya nga wa niya buhata, nasamar na nga ang buhat sa managtiayon iyang gihimo-himuan og istorya. Iyarang butbut. No, kada tanan nga mga pamahayag, mga higalag, mga ginsunamong gipabati, nga wa kapasar si Bindilyo sa iyang katawhan sa Dios. Kay ang katawhan sa Dios dili magsultig malaway. Ang katawhan sa Dios ug magsultig malaway di makasulod sa gingharian sa Dios. Tanawa ang imong mga gibuhian nga mga pamahayag nga among gipabati. Mudinay kani? Namiyong kag dili binastos. Kung dili ni binastos, ha? Bindilyo, unsa man di ay nga binastos di ay. Pero sa dili pa nato susiyon kung unsa nga binastos kay wala ba na mo tubaga, makadaghan na namo nang gipangutana. Kay mo dinay man ka nga dili binastos imong gibuhat. Sa Biblia brad Deber, naabagid po sa Biblia nga dunay gitawag mga taong bastos. Naagid. Bradron, mga taong buang. Atong pag-aprobahan sa ila pag yung kaugalingon nga Biblia. Kana. SDA Pabor nga na to Biblia. na sa ila. Oo, pabor na to. Atong pagbasahon din sa Hub, Kapitulo 30, versikulo 8, nagaingon din mga anak sa mga buang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos. Gikan sa yuta, sila gipanaglatos. Tanawa, doon nagigiulag ko sa Biblia nga mga anak sa taong bastos ug sa yuta sila gipanaglatos. Apil gikas latos kay lawayan man ka bastosan man ka klase sa pagkapastor. Nagpangu sa usa ka pagtulunan pero nagpangu sa kalawayan. Kalawayan. O di ka nang imo bitaw mga caller po ng mga texter nga pareho mong sinabtan, pareho mong utok, na puros po magbinastos po. Ha? Unya ang naka-problema pag ini kay duna kay agalon nga si Iling Goldwhite nga nagsuwat og usa ka basahon nga gidili ang pagbinastos pero wa nimo tumana Bindilyo. Ilang founder. O ilang founder, hayon kini Brad Ronald nga basahon. Ania Bradron, dinhi sa ilang basahon, kining mga hitabo sa katapusang panahon, sa page 75, nagaingon, dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili ginitugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila, tanan, gikan sa matag sinulat. Kung basahon pa kado Bindilyo, wa na Bindilyo gipanas na. Kay palaon man kuno sa basahon ang magistoryag bastos. Atuman nimo di ba wa? So pakiro ka sa imong kaguling agalon. No wonder nga diri ka namo magsupak-supak ka kay mismo gani imong agalon nga nagsuwat sa basahon mahitabo sa katapusang panahon. Page 75 nga nagdili si Iling Goldwhite sa mga pulong pagbinastos, makapasakit nga mga pagpamulong, palaon sa basahon. Wa gani nimo tumana. Mo nang iniyon kog balasahon pa ka, basahon pa ka, pala na, wa na Bindilyo, gilubong na. Nagkaroon, kinanggingon nga mga buang sila, mga anak sa taong bastos, kini siya, sa Biblia, mo ni siya ang giingon silot sa mga hungog. Hungog, gani ka, ang silot nimo, gingon ka nagbuang sumala sa Biblia. Sa dili, pagkabuang ka na, mao na gid ang imong istorya, mga malaw ay gid nga pagpahayag. Haan ang puri babradini sa Biblia, nga kining gingon nga ang kabuang mo isilot sa mga hungog. Niya sa Kristohanong katilingban atong pagbasahon dinhi sa panultihon kapitulo 16 bersikulo 22 nagaingon ang kaalam tinubdan sa kinabuhi alam sa naghupot ini ang kabuang silot sa mga hungog. Tanawa. Kini diyang kabuang silot sa mga hungog. Unya ang buang sa Biblia, Brad Deber, unsa sa paghulagway, unsa ba ang mga sinultihan? Nining buang, nga muna silot, kasilutan sa mga taong hungog, nga magsulti o mga malaway. Magsultig malaway, Bradron. Atong pag-aprobahan sa Kristohanong katilingban, panultihon 19:1. Mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang
og malaw-ay sinultihan. Tuwa na. Kini di ang buang Bradiber. Unsa ang isultihan ni Bradiber? Maglaw-ay bradron og sinultihan. Malaw ay og sinultihan. Tukma yun. Tukma. Kining buang nga matud pa sa pagpahayag sa Biblia, silot sa mga hungok. Nakaroon Bidilyo, kinsa man ang matawag nga mga matuod nga alagad, nga nangalagad og kamatuoran. Kami nga imong giakusaran o ikaw. Kinsa man ang nagapamulong sa mga malaw ay nga nagihulagway sa usa ka buang. Naana mo o naani mo? Gipabati na mo ang imong gingon nga iplida. Ato ganing balikan, mga igalag, mga kaigsunan matupila. Ipli! Asa ko nagbinastos. Atong balikan. Ang tinuod mga igsoon, nanghingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no. Tana. Sugo-sugo pa. Ipa-play ko no. Unsa akong binastos ninyo. Dugay na to nga among nahipos nga mga record. Kagihipos na mo ang mga record bindilyo. Dili, pareha nimo nga magsige kag ngak-ngak nga daghang kag mga record ni isawa kay napabati. Haron nga mga tao makatimbang-timbang nga mao din ni among gisulti og imong gituba. Kami amog yung ipabati ang imong mga pagpamahayag. Pag inguna mo nga buang ka, dili ang imong pisikal may gipasabot na mo diana. Kung dili ang imong pamaagi sa pagpamahayag. Unya ka ng pag-ingon nimo nga layog sa rason, way labot ko rason, nasa ipan na nimo. Ha? Nya, nakakaanang sistema na mo. Nga nihubad mis kurason, nga kanang kurason, kasing-kasing na. Unya, ang kasing-kasing, diya naggikan ang nagagula sa bakba, nga mo'y nakapahugaw sa tao. Unsa? Ang pagpamaka, ang pagsultig mga malaway. Nana mo? Ha? Nagana kang binilyo. Di ba naani mo? Unya, kinanggingnan nimo nga mga tinudluan sa piki nga Espiritu Santo, mamaligi nakapapaka sa imong mga rason. Na ikaw nga nag-angkon nga ikaw makay genuine. Genuine ka nga katawhan ni Eileen Goldwhite, dili ka genuine nga katawhan ni Kristo. Ay piki ka nga katawhan ni Kristo. Ha? Si Pablo nangalagad kang Kristo, mo'y nagistorya. May tungod sa Espiritu Santo, ingon nga simbolog tubig. Pero ikaw, unsa imong sinabtan? Unsa hermeneutic nimo? Makalibog mi, kay gihimo na mo. Ha? Tanawa imong akusara, gihimo na mo ang Espiritu Santo, ingon nga tubig, makalibog. Karon pagsusi, kay si Pablo may namahayag. Asa nakuha ni Pablo? Dito kang Kristo. Kinsa may makalibog? Ha? Ikaw ragyod mo oy makalibog. Nga naman wa ka man sa kamatuoran. Good. Ha? Busa mga kahigalag mga kaigsunan, kini nga among tima karon nga among gipabati da kaninyo. Pag tuki lang ni sa kredibilidad ni ining pastor sa Sabadista nga grabe nang atake diri namo. Layog man ka sa rason. Unya, nagtulibagbag ka wa ka mo sustain. Baliki ang 4:15 sa Ecclesiastes. Kinsa nang si cancel? Paningkamot. Pangitag rason, basin ba katabla ka? Buhat og laing rason. Ha? Gamit ang imong 38 ka version nga Biblia para sa pagsusi. Nga nasayop ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa paggamit sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Kana, maunay tagaig pagtaga. Dili kay magsigir ka binastos, pero magsigir gimig pugong nga dili ka magbinastos. Nakalatid man sa Biblia lagi nga ang kanang malaway ayon nga tao, magsulti ginagmalaway sa unta man. Amo mo igo lang pud mi ni istorya kung pagila, kung sinaa sa kamaturan kami og dili ikaw. Napupos na kamong oras mga higalag mga kaigsunan, hinaot mi nga sabtan ug kuha kamog mga pagtulunan. So hindi kami ninyo sa sunod Domingo, kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini inyong alagad sa kahingan Ebanghilista Brother Juan Danilo Mangalos, ingon man sa kaubang mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kiniusab si Brother Rene Telebrico nga moingon dagan salamat sa iyong pagtanaw o pagpuminaw o mayong Domingo kanatong tanan.